Busa dili na sila duha kundili usa lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Hawak ang iyong mga kamay, sinta, kahit nasa panaginip lang kita, ako'y handang sumugay, handang sumugay, nakita ka lang. Nasaan ka ba, mahal? Hinahanap ka na ng puso ko. Baby, kung lang talaga ang namimiss ko sa tuwid-tuwid na, sa tuwid-tuwid na. Congrats! Mga natagagin, mga nata. Miangi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pagigugma o pag-alagad sa imong bana? Oo, Pastor. Dakon. Listen. Right? Your beautiful bride. Congratulations sa tanan. Congratulations. Finally, God answered my prayer. My one, ikaw ang blessing na niabot sa akong kinabuhi. Through you, naging mas colorful ang akong kinabuhi. Thank you for loving me unconditionally. Mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diya sa pagigugma ug pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. Wow, thank you. Sa 5 years of 11 months and 1 day, magkauban ug magkauyab sa kapuno sa kalipay. Maywan ikaw lang gihapon ang akong pilion, makauban hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Kamu inyon siyang gipuy-an. Busa hinaut paunta nga niining Santos nga misa, kamu madasig permi o mulambo diya sa inyong gugma sa Dios, haron kamu magkapadayon sa pagpuyo sa gugma sa Dios nga inyo nadawat niining sakramento sa kaminyoon. Unsa man ang atong maagian na pagsulay sa atong kaminyoon, atua kining tabangan sa pagsulbad, pag-udungay kita sa kasakit man o sa kalipay, sa kapitos man o sa kamugaway, till death do us part. I love you, my wife.
magkauban ta sa kalipay, kasakit, kung naaman pagsulay sa kinabuhi ato kining nitag solusyon. Mao lang na og I love you.